tanawa guys. Daghan kayo nang naligo dali guys. Ay kayo mo kat pang agi guys. Video lang gyapon guys. Tutas kini babuan. Bahala nag kayo mo kat ang agi guys. Antara. Bisag asa. Daran sapa guys oh. Ano sad mi diri ka wara-wara guys. Hoy, asa mo di mo agi? Ano guys ha? Sapa dito guys. Nasad mi diri. Tanawa ko gitsura guys. Wa pa nagkadumao guys. Sapa again. Tanawa kung sa kadaghang tao guys. Asa man ta taytayan ta? Dito ra ta oh. Magambak-ambak ta. Ha? Agim na sila, agim. Oh. Lakot siya again. Andito kami guys. Oh, kabibo nila diri guys oh. Oh, ayan. Oh, diha kami oh ato. Off ko muna guys, baka mauntog yung cellphone ko guys. Yan guys. Ang lakas ng tubig guys. Ay, naku guys. Kinabuhi sa vlogger. Kahit saan, puntahan. Tagdira. Ay, init kayo. Hala ka guys. Lakot siya dari, lakot siya dito. Ayan guys. Okay. Oh. Hello. Hi vlog. Hi vlog. Welcome to subscribe. Anita Mix Vlog. Ah. Hello. Sus, duyan-duyan pa sila guys, no? Awar good guys. Ay, grabe kanindot dari guys. Oh, di basta-basta ang daan guys. Ang hirap. Ayun. Oh my God. Help me Lord. Ayan. Hala. Gala pa more. Laag pa more. Oh, andyan na guys. Oh my God. Pero success. Ganda ng paligid. Hello guys. Welcome to my channel, Anita Mix Vlog. Sipat kayo no? Hi. Hello. Piling artista. Oh my goodness. Anak ni Janice. Hopya man ni popcorn. Uy, Diyos ko Lord. Ha? Then i-subscribe rin ko ha. Pag makita nyo, Anita Mix Vlog. Dili na lang no, to Vines. Dili lang tayo na sila, landong pag yun. Dito ta? Dito daw ta. Hala! daming friend guys.
my goodness. Anak ni Janice. Ang hirap. Oh my goodness. Oh! Oh. Ah. Kahit mahirap, basta sulit lang. Shout out kayo dyan! Welcome to my vlog! Anita Mix Vlog! Ha? Isa? Anita Mix Vlog! Anita Mix Vlog! Ah, andyan ah! Nice sticker day. Wala lagi, nahurot. Hina signal. Hello guys! Unsang lami? Unsang lami? Asang lami? Ang harap mo ang ubos. Joke lang. Joke lang. Layo na kayo tama pag mulan. Kabuang tagdagan. Ha? Abuti yun mi guys. Nindot to lang. Lakay-lakay lagi ang mga tuhod natin. Ang mga tuhod ligon. Ang mga tuhod natin. Kalawang. Hangak guys. Aray. Dapat ako unda taong kuanday oy.